madiskarte sa kinabuhi. Dira, hilig siya o pamilya o. Shout out sa tanang mga kugihan o madiskarte sa kinabuhi. I salute you. Nangutana ko niya. So, hilig juday siya ning pamilya. So, kahit pa siyang pagkabata. Pila pa edad ni mo ato? Ninda ka? 7 siguro 7 siguro po ato. Wala ka bata pa ni mo? Uyog na ko sa kong mama. Ilain nila ginako akong tinda. Kay para lang gid karang kuan. Kada basta walay klase. Basta walay klase. Uyog ko sa kong mama. Mo ba? So, ingon ta, kugihana juday ni mo. Anagi. Digid malalis pagkakugihan. Sa una, ang mga ulitaw, may man, sis mo, dyan ay akong pangasawon, kay madiskarte na, bata pa. Oh, ikaw? Ah, di ka pasar. Di mo kapasar na ko. Karang inyong kagwapo, mauran na inyong saligan, de, nakapasar na ko, aray ko, discarded. Tinood. Kay ba, Sakto gyud ka. kinabuhi, ang saon na lang, og ato tas, gwapo, og mga batanon, og watay, ugma, saon na lang. Sakto gyud ka do. Ganahan kay kunin mo. Mao jud ka mamili. Saon na lang. Sana lang na ko magutman tani. Oh, gutman tani. Sige, tag. Mao gyud. Ilatag palami yan. Patay kaunon na. Patay na na. Pinakabuki mo mo anak. Usara na sinikol lang niya mo. Laka no, so pila de edad mo sa imong pagminyo? Nagminyo ko, permero. Ang sa permero na ko. Exercise pa ko, nagminyo ko. Taga dito ra sa mga. You take me under, for you I surrender. You're making me land on other side of gravity. Nakaminyo man ko sa una og kuan kanang Fond of your boy, lain ba niya, lain sa kinaiya. So pila edad ato? notice me. Pag minyo na mo ato permero kay 19 siya, o niya 16. Ah, so mao na nakaingon ka nga di maayo nga. Hindi maayo batanon. Hindi maayo. May payari na sa kuan. Kay Idara nato. kay kuan Pinangga pata. mao jud. Pinangga sakto Why, gyud. why problema ba? Wa tay problema ba? Ang atong problema, ang atong lagi financial. Mao gyud. Let me go. Ang iyang problema mahitungod sa iyang financial. So mao ni nga nagkugi gyud siya. Diskarte pud siya. Nya di sa siya tapulan, di ba no? Oh, di ay siya may mag-drive ani amo sakyanan siya may mag-drive ani. Ah, kani karon. Oh, siya mag-drive. Ah, maayo noon. So, maayo noon, no? Shout out sa tanang bana nga mo suporta gyud sa ilahang asawa. Igpangumpra ko yug mo. Uyog yun. Pero hurot-hurot sa doy imong tinda. Oo. Di ba? Kaya makakita mo pa ni puno kayo. Sinako, di man ko pwede mo kumpra o dili sinako sinako. Eh, kansi magdili sinako. Sa biyahe, no? Oh, kansis biyahe ka na magkinilo-kinilo lang ka. Sinako, ginako agay. Dali na. Dali na Bitaw. kang mangumpra ba? Di ka masige pili-pili. Mao gyud. Sinako, bisag ka ni Ben. Sinako, para gyud. Para gyud madali. Sakto gyud ka. Yeah. Kaya sa una, di ba, ari man may mga on diri sa inyo. So, daan mo sa tayo mong gikuan sa una. Nganong, nibalhin man ka ani nga mga gulay sa... Ay, magidan sudan. Mura mag-pressure kay ta sa sudan. Kay, sa'yo pa kay mi ato, mamangon na. Alas 2 pas kadlaw, nagbangunan ni. Mm, Mangumpran na, igamot, Oh. magluto na. mao gyud. Yan, matuog. Yan, nasa sa alas 9 gabi. Mata na sa alas 2. Mumpra na sad. Ana, ba, murag... Pressure kayo. Pressure kayo. Bitaw. Kani kay pwede raman ni mangumpra ni kudto. Oh. Uli na mo diri, maninda. Mm. Di tayo kan ba, relax na ba? Okay, Ito. ako na. Okay, lagi video ba TikTok. Okay. Na mo ko'y vlog. Welcome to my vlog. Bitay. Mayon sa ni paniging nga imuha good example nga magkuhigigid sa kinabuhi para Uy, dili magutman, di ba no? dili kita magutman ba? Hmm. Discarte na lang gid ba? Bitaw. So, isakto po di mong desisyon nga wala na ka nagsudan. Kay stressful pag kay no? Stressful kayo. Sa iyong mata. Hasul Nya daghan sa subrato. Na masubraan pug ka. Usahay na ay masubra niya na ako laayan na sa masubra ay kay mo.
Ang mga tutong ibalik og luto ato yung ganito Maugid. Maugid sakto po. pero diya yung kaniko nato pag lockdown ginaayan Dito kangalayan. katong pag lockdown baka di na maguta ato papangablihon usa may kapuslanan sa itong panindaan ning sirado naman ning atuan nalayaman Maugid. So pag lockdown, after ato, wala na kaganahin mo balik Wala ato. mo balik eh Maugid. ang kanina lagi akong gisigi kay bisag nagbaligyaon mi bisag nagpagkaon mi nag-anim gyapon mi ato gamay kanina lagi akong gidako Maugid. mo lagi sinako na lang ang akong kuprahon sinakong sayuti sinakong kalbasa kaning mga patatas maayo. carrots ano ba Bitaw. Mayong sa nga decision. Good decision. So, makaingon ko nga maayo jud kay ka mo evaluate, kay bawo ka mo sa imong pag-decide. Parang sakto gyud ba? nang maulag buhi lang kita kataon ta katulong sa adlaw ug maloyang Ginoo pasubraan na ato say puson Mao gyud sakto ka correct. maloyang Ginoo nasa tayo na savings Lagi. dito man say ato May kwan? Silispada? Ang iyang mga customers mutultol na gyud siyang tindahan, which is a blessing. Nindot ka kay negosyo mo ako kay nagtrabaho man ko work. So ako okay raman sad nang okay raman sad ako nang sweldo mo gisalga pero nindot gyud ang negosyo eh. No? Nindot gyud ba? Unsa may katambag ka nang kana jung ganang as in di pa kayo kay ba mo negosyo sa may mong tambag ka miro. Hinay lang ba? Hinay lagi dosa niya. Yung maka-realize na. Grabe ako rin. Maka-realize na. Ano ko diya? Ala ko ko mas kapoy man sa trabaho. Ikaw na tugig ka. Sana na ako. Dito no? Kay kuan makasauras. Bound. Pero ikuan mo kung paano yung ka sigurado na kasi imong business. Parehaan ni imo, gulayan. Nga daghan gyud kag customer magtultol sa imo, di ba no? Mari lang gid sila ba. So ano lang usad. Mao gyud. So, Wala lang Ginoo. Buhi ra gid ta. mao gyud. So salamat kay sa imong pag-share ha. Nya unsa man ang imong sa pagtapos na to unsa man imo ikasulti sa tong mga nananaw. Nananaw. Guys, yata na rin sa tutut mo ang siru. Sa dito karinderya. Dali na mo, pamalit na mo sa among mulay. Sige, thank you kayo. Sa atong pagkugi, ato'y partner ang atong Ginoo para bongga. God bless!